hagit unsay makablock meaning pagsunod nato sa pagkadisipulo. First is our relationship. Ngano man? Ay sambingay. Ano sa kuninyo? Unsa ganitong ikaupat nga commandment nato sa ato ang pagtuo diya sa simbahan, sugo sa Dios? Ikaupat. Unsa to? Honor your father and mother. Mga anak, kinahanglan inyo gayong tahoron. Sakto kaayo. Ang pangutana, nganong ningon man sa atong ebanghelyo karon, kinsa kadtong wari ka nako og dili magdumot. Dili magdumot sa amahan ug sa iyang inahan, o sa iyang asawa, o sa anak, o sa igsuon. Ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Di ba i-honor makaha ang ginikanan? Nganong ningon man ang Ginoo sa ebanghelyo padir nga nganong kung kikaw mo sunod ka na kung kinahanglan imong dumtan ang imong amahan ginikanan inahan imong kaugalingon? Dili ba na siya ironic? Dili ba na siya makalibog? Mao ni siya ang tan-awono nato mga kaigsuonan. Diya sa atong pagpangalagad gikinahanglan tan-awon nato kung unsa di ay ning tinuod nga pagsunod kaniya. Sa atong ebanghelyo ningon si Kristo nga kung gusto kang masunod kanako, una unsay makablock ana? First is relationship. Hello. Hagit unsay makablock meaning pagsunod nato sa pagkadisipulo. First is our relationship. Ngano man, tinuod, ang ato ang gugma sa atong mga pamilya, ginikanan, anak, igsuon, silingan, importante na. In fact, mauman gani na. Di ba? Ang first commandment is to love God above all. Ikaduha, love your neighbor. Igugma man ka. Ngano man ni Father? Kinahanglan man jud nimong sa to magdumot ka kay ang kurso sa Ginoo walay makablock nga relationship kay mas mulabaw gyud ang atong pagkigrelasyon niya ug niya lamang way lain. Ang pangutana, kaya na nato? Kaya dili. Unahon ang Ginoo kaysa sa atong uban nga gihigugma. To detach from our possession. Muna mga igsuon. Second point, first is our relationship blockage. Kinahanglan, walay makababag. Ikaduha, ang ato ang perseverance. Blockage of perseverance. Pasabutan ni mga igsuon, dili sa yon. Kung sa pailain katapusan nga hagit sa katapusan, ningon siya kung magtugod kag tore, gikinahanglan magplano kang una. Dili pwede nga sungasong lang kang without planning. Nga kinahanglan na ang tinuod nimo nga pagsabot. Dili man pwede nga nagplano ka tungod og balay niya pagtunga-tunga time sa wamanay budget. Undang sa ta. Kaya nga naman, lack of planning. Lisod kayo na mga kaigsuunan, kinahanglan tanaw nato, atong tanaw ng cost and the calculation. Ingon si Benjamin Franklin. Kailan mo? Benjamin Franklin? Hello? Kailan mo? Ay, yung silingan ba? Ingon siya, if you fail to plan, you plan to fail. Importante ang pagplano. Busa mga kaigsuunan, unsa may angay buhaton ni nato isip mga disipulo ni Kristo. As a good disciple of Christ, unsay buhaton? Gikinahanglan atong tan-awon ang atong kaugalingon. Tulo ka C. First C is to come to Jesus. As Jesus is inviting us to be with Him and to be members
of His family. God is always inviting us to come. Kisay hilig diri ABS-CBN. Isa na ilang tagline. Aw ka ng ilahang mantra. Basta kapamilya. Di ba kapamilya ba ng ABS? O kisay kapamilya? Kabalo na ko. Way taga kapamilya dire. So, unsa man tong kapikas? Kisay taga kapuso. Okay, balo na ko. Wa mo'y TV, no? Ha? Unsay bago ron? Wala na na. Ay, kanaan na cellphone. Kisa sige gamit cellphone. Kung gusto kag tinuod nga commitment as a true disciple of Jesus, may mahimo kang kapamilya. Tinud anay nga pamilya. Pero it doesn't mean nga kung pamilya ka dili ka mubiya, because our true family, our Father is there in heaven. Gusto niya unahon nato siya. Mao na siya ningon sa itong ebanghelyo, kung dili ka makalimod ni ining imong mga ginikanan, nungka kay sa ako, dili ka tinuod nga ako pamilya. Atong inumduman ha, sa wala pa kagianak sa kalibutan, igsuon, wa pa kagianak si imong inahan. Wala pa kagibuhat si imong inahan ug si imong amahan. Lista na daan imong pangan. Mas siya ang labaw nga nagbuhat ka nato. Mao nay tinuod nato nga amahan. Busa mga kaigsuonan, atong tan-awon nga diha sa atong pagpangalagad kung naatay pag-anhi kang Kristo, ikaduha, second C is the cross. Pangutan na, unsa kadako ang imong cross karon? Unsa kining cross? Cross sa paghigugma. Kanawang cross ni Kristo. Cross, balik gyapon tas cross. Unsa kadako imong cross? Kung si Kristo na sa cross, it means offering oneself. It means suffering for love of God and love of others. So ato pangutan-on, unsa kadako ang imong pagsikripisyo para sa uban? Yung piyong rin yung mga mata. Basin gamay lang. Naakay ako, bugat kay ako cross karon pa dahil bugat na kayo, naglagot ako sa Ginoo, hain man na siya. Kisay mga reklamador. Kana bang grabe sa Ginoo wa man siya kalo asa man ang Ginoo sa panahon ngayon ani ko nagserve ako dugay na kay kung nagnangalagad niya, nagchoir ko, nagkantor ko, naglektor ko, nagakulite, naglay minister. Asa man ang Ginoo? Nganong gihatagan mong kunyaan ni? Cross. Mao na kung kinsa kadtong di ka dinay sa imong kaugalingon, di ka angay tawgon nga akong tinun-an. Kinsa ninyo diri hayahay sa kinabuhi. May kakayahay na may ngabitan, praise the Lord ka, nindot sa kinabuhi, nindot ka ayog yun. Unsa may mas nindot pa rin mo, hayahay o kalisdanan? Kasabot man ta, nga kitang tanan gusto magyutag hayahay. Pero ang gusto sa Ginoo, when we encounter sacrifices, we should appreciate. Tanaway mo kaugalingon. Pangutan ay mo kaugalingon. Unsa ka akong struggle karon? Kay kung wala kay struggle, wala kay problema, hayahay ka. That's a question of a discipleship. Kung hayahay ka, basing na ay problema sa imong pagsunod kang Kristo. Kay ikaw may nipili. Gusto ko hayahay lang. Yes, ganahan lagi taan na. Dili na siya sayo. Pero ang tintawag sa Ginoo sa pagkatinuod, kapag sunod kaniya, gikinahanglan atong pasanon ang atong mga crosses sa kinabuhi.
Subo sa mga igsoon. Nihining ato ang pagsanong diha sa pagpangalagad ni Kristo. Gikinahanglan kung tinuod kang mga lagad apil sa imong calculation nga dili sayon ang pagpangalagad. Dili sayon ang pagsulod sa dala ni Kristo. Mao na bitaw na nga gamay lang gyud ang mosunod kay ganahan man natog hayahay. Gamay lang ang manimba. Pasalamat na karon daghan-daghan kaayo. Puno napay sa gawas. Pero asa may mas daghan ini, kining dinhi nga motambong sa misa o moadto sa concert. May mas importante. I'm not telling nga ayaw mo adto dito. Adto mo dito. Pero unahon yun ang Ginoo, bitaw ninyo sa bisa ng imong ginikanan, kinahanglan imong makontra tungod kay imong giuna ang imong kaugalingon para nako. Jesus must come first. Others come second. And yourself, ourself last. Muna'y gusto sa atong Ginoo. So hinaton ta mga igsoon sa atong pagpamauli, ayaw itaw kalimti ni atong mensaheng nangugat ra ba ko dinhi nya maliwala lang. Kining mensahe nga inyong nadungog, dili man ni sa inyong pari nga gamay, kikan ni taon ni sa Espiritu Santo nga mao'y nanungtok sa inyong kasing-kasing. Jesus must be the center at our life, in our daily life. Siya mao'y magsukad kay maunay gusto niya. And we have to detach and persevere despite the struggles that we have. Amen. Amen. Hinaot unta masabtan nato ni o atong puy-an. Ayaw usiki nga ni ari ka karon diri ni tambong ka sa alas 10 nga misa. Ang muuli ra ka empty-handed. Ayaw na lang simba kun mauna. Nindot kaayo kining atong selebrasyon igsoon kung atong ma-encounter mismo si Kristo sa pulong na atong nadungog ug diha sa pagpikas sa pan nga maoy hagit natong tanan. Sa makausapa, the cost of discipleship, even our relationship, even our perseverance, lack perseverance, and to detach from our possessions. Kay mao ni gusto sa Ginoo. Ayaw kabalaka kung unsa ninaan nimo kay siya maoy mo puno kaniya. Siya maoy mo garantiya nga maangkon nimo ang investment ngadto sa katapusan, ngadto sa langit nga way katapusan. Eternal life in heaven. Hinaot pa unta. ay sa